Sa Mahal mo, sana sa Espiritu Santo. Ang grasya ng Kristo, ang ugma sa Diyos, ugawan ng inusa sa mga Espiritu Santo, manakiridiyo. Maanaa usab kanimo. Mga igsoon, aniya kita sa Domingo sa Balaang Trinidad. Ang doktrina sa Balaang Trinidad, kabahin sa pagpanudlo sa simbahang Katoliko. Diin gipadayag nga dunay tulo ka persona sa usa ka Dios. Hinumduman nato kanunay ang nagbugkos sa tulo ka persona mao ang gugma. Sa panahon nga kita nahitalibot pagpadayag sa gugma sa itong isig kaingon, mga yung itagpasaylo sa Diyos sa atong mga kakulangan.
Ikaw na nakalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Magampo kita, Diyos nga mahal, nga sa pagpadala sa pulong sa kamaturan, ug sa Espiritu sa kasantos kami sa kalibutan. Mipadayag ka sa namong mga tao sa mga katingalahan nga misteryo. Ihatag ka namon din hangi sa among pagpadayag sa baton nga pagto. Ang pagilasay maya sa tunhay nga Trinidad, ug magsimba sa iyang kahimusa, diha sa gahon sa iyang kahalangdon. Kini among ibangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod. Ang Diyos marunong umanulitin. Ang Diyos na kabayaran ko ang Moises. Isip sa Diyos na marunong umanulitin. Dili dali masuko. Umuno sa tuma o mga tinitaan. Nagmakaw siya uban sa ilang. Kinutugikan sa basahon sa Exodo. Busa nagtaba si Moises og duha ka papan nga bato sama sa unang duha ka papan ug sayo sa pagkasunod buntag mitunga siya sa bukid sa Sinai ug gidala niya ang duha ka papan nga bato
sumala sa gisugo sa Ginoo kaniya. Unya mikunsan ang Ginoo nga gilimisan sa panganod ug nagbarog dito uban ni Moises. O gilitok niya ang iyang ngalan ang Ginoo. Miagi ang Ginoo sa tubangan ni Moises ug miingon, Ako ang Ginoo, ang Dios ug maluluyon. Dili ako daling masuko ug hupong sa gugmang walay paglupad ug matinumanon. Mihapa dayon sa yuta si Moises ug misimba, mingon siya, Kung tinuod gayon nga nahimuot ka kanako, hangyoon ko ikaw Ginoo sa pag-uban kanamo. Tig-a kaayog kasing-kasing kining maong katawhan, apan pasaylua ang among kadautan ug ang among kasalanan, ug dawata kami, ingon nga, imo na. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Himaya o pagdayeg hangtod sa kahangturan. Himaya o pagdaig hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw o Ginoo Dios sa among mga katikulangan. Angay ikaw daygon o bayawon labaw sa tanan sa kahangturan. Ug daygon ang imong balaan o kahimayaong ngalan. Angay daygon o bayawon labaw sa kaitatnan. Himaya o pagdaig hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa templo sa imong balaang himaya. Angay ikaw daygon o bayawon labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya o pagdaig hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa trono sa imong gingharian. Angay ikaw daygon o bayawon labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya o pagdaig hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw nga nagtung-aw ngadto sa kahiladman, gikan sa imong trono diha sa kerubin. Angay kong daygon o bayawon labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya o pagdaig hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa ali sa kalangitan. Angay kong daygon o bayawon labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya o pagdaig hangtod sa kahangturan. Panalangin gikan sa Dios usa ka Trinidad sa gugma ug kalinaw, ania uban kanato, isip Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ang ikaduhang pagbasa, kinudlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Karon mga igsuon, manamilit na ako. Paningkamuti ninyo nga mahingpit kamo. Pamatia ang akong mga hangyo. Paghiusa kamo ug pagmakig daiton. Mag-uban unta kaninyo ang Dios sa gugma ug kalinaw. Pagpangumustahay kamo uban sa halok nga inigsuon. Nangumusta kaninyo ang tanang katawhan sa Dios. Mag-uban unta kaninyong tanan ang grasya sa Ginoong Hesu Kristo, ang gugma sa Dios ug ang pagpakig-ambit sa Espiritu Santo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Manindog. Hallelujah.
Sangyaw sa santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Si Jesus mingon kang Nicodemo, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya ang iyahang bugtong anak, aron ang tanan mamuto kaniya dili mamaday, kundili makabaton hinuon sa kinabuhing walay katapusan. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak ani sa kalibutan aron pagsilot, kundili aron pagluwas ini. Ang tanan nga mutuo sa anak dili siludan, apan katong dili mutuo kaniya gisiludan na, kay walang man siya mutuo sa anak sa Dios. Maigsoon ang maayong balita alang sa atong kaluwasan. Daigon ikaw, O Kristo, manglingkod. Ayan, palakpakan po natin ang ating Panginoon. Ayan, salamat ni Atakaron, pakpak, di mo mamakpak, ang ayaw malakpak. Kabalo na mo, unsay mahimo. Anyway, today we are celebrating the solemnity of the Most Holy Trinity. And this is a dogma of the Catholic Church, a doctrine, of course. Kabalo kita, it is the truth revealed to us by the Church na kinahanglan kita isip mga Katoliko mas firmly believe. Mabitaw na nga ang doktrina sa balaang Trinidad kabahin gyud ni siya sa pagpanudlo labi na sa simbahang Katoliko. Diin gipadayag nga adunay tatlong persona sa iisang Diyos. Mabitaw nang mangutana ko, what is our identity or identification card as a Catholic? Ingon tong bulanan kay kadtong pag-adto namo sa Buzol, may wanto niya pag naog na mo hagna mga bulanan man nanakay tanan multi-cap. Maunang manguros dun may mga bulanan. Basta na'y simbahan manguros. Mao ni our identity as Catholic. Mabitaw na nga pag naog na mo ay pag-agi na mo Garcia Hernandez na may simbahan. Panguros, agi unahan na po sa Garcia Hernandez, panguros. Pag-abog Baklayon, panguros. Pag-abog dito sa Bool, panguros. Na may simbahan sa iglesia, nanguros, gihapon. This is our identity. Ika nga, may ngunta kanunay, Father, would you mind to explain to us? Okay, explain further. Unsa man gyud di ay kahulugan sa Santissima Trinidad. Makaingon jud ko nga I cannot explain, Father, hindi ko kaya. Pero kung atong lantawon mga igsoon, when we talk about mystery, moingon ta something which the human mind cannot completely understand.
Mabitaw na maingon sila ang misteryo sa Santissima Trinidad. This is not a mystery to be solved, but this is a mystery to believe. Klaro kaayo ang nagbukos sa tulo ka persona sa iisang Dios, mao ang gugma. Pero kung atong lantawon, bisan pa ang mga bright kaayo nga mga tao, kung ato gyud ning palawumon o atong intindihon ang Santissima Trinidad, kapos pa rin. Wala gyud. Even atong doctor of the church, moingon ta, okay, say for example, si San Agustin, ang pinakamatalino, pinaka-bright nga na-produce sa maong Catholic Church. Mabitaw na ingon si Senyor San Agustin, gitagaan man ko sa Dios niining maong. Moingon ta nga pambihirang kanabitang pagkamatalino, pagka-bright. Okay. Mo na ang iyang ibuhat, i-explain daw niya ang misteryo sa Santissima Trinidad. 3 persons in one God. Muna ang gibuhat ni San Agustin, ni adto siya sa tabing dagat. Lakaw-lakaw na malandong kung unsay kahulugan nining maong 3 persona sa iisang Diyos. Hangtod diya sa iyang paglakaw-lakaw, kung kabantay mo, nakabantay siya na usa ka bata, nagdala og shed. Diha sa maong pagdala, tingala si San Agustin. Anong nagdala-dala man na siya shed? Iyang kwaon tong tubig sa dagat, ibutang niya sa iyang buhat nga kuan dito sa bunbon, gilungkab, gikalot. Ingon si San Agustin, doy, unsa imong gibuhat? Yung mata. Akong gikuha, sir, ang tubig sa dagat ba, ibutang nako sa akong gikalot diha nga bangag. Ingon si San Agustin na, di gyud na nimo madala ang tanang tubig sa dagat para masulod sa maong imong gibangag diha. Nagpahiyom ang bata. Ingon pud ang bata, mao bitaw sir, bisag unsaon nimo balik-balik diha, back and forth, huna-huna sa maong Santissima Trinidad, dili yun na nimo masabtan tungod sa iyahang pagka-misteryo. But from the very start kung atong lantawon, we know we cannot, dili yun na to kaya, kinibitaw maong misteryo sa Santissima Trinidad, apan wala man tagibawalan sa simbahan. Hangtod unsay atong makaya kung unsa gyud ning kahulugan niini. Mabitaw ng kahinumdum ko in our attempt para makasabot pud ta. Kung mukuha tag papel, ang papel isang paresong papel. Usa ka papel, usa ka kubunban. Kung anto ning piluon sa makaduha nga tama ra pud siya, equal portions, 1, 2. Pantay yun siya. 1, 2. Pero kung atong lantawon, adunay tulo. 1, 2, 3. Simple analogy. O maning ilang ginaingon. Ngayon tag analogiya. Analogy is not actually muingon tayo complete explanation, but it somehow muingon ta sa Santissima Trinidad. Kuni ang pinaka the best nga analogiya.
Usa ka gubon man ipilog ka duha in a proper portions, pero adunay tatlong persona sa iisang Dios. Pero kung atong lantawon mga igsoon, klaro kaayo nga gisulti dinhi. Ang nagfocus sa tatlong persona sa iisang Diyos ay ang pag-ibig, paghigugma, pagmamahal. Kung mubalik ta sa filosofiya, naamang yun tayo mga theologian karon. Kung atong lantawon, adunay tulo ka klase ng pagmamahal. Kanang ilang giingon nga eros, pinulungan nga Griego, ang pag-ibig na mapag-angking. Okay? Ako ra ka, imo ako. Mura bitaw, akin ka lang, imo pud ko. Ang ikaduha nga klase sa gugma, kanang piliya. Kaya mo bitaw ng pag-ibig sa inigsoon, kapatid, kaibigan, kaya merong filial love. Ug ang ikatulo nga klase sa gugma, mao ang gitawag nilang sa Griego nga agape. Kini mao ang pinaka-mature. Mao ni ang kanabitong paghalad sa gugma ni Kristo sa atong tanan. Mao bitaw na mga igsoon, ingon sila dinhi nato nang maklaro bitaw, maintindihan, maunawaan, masabtan nganuman ang Dios nga tulo. Tatlong persona, ang Ama, ang Anak, at ng Espiritu Santo nang dahil sa pag-ibig. Mao bitaw na in the Gospel of St. John, klaro, for God so loved the world that He gave His only Son. Okay. Klaro kayo mga igsoon, ang Diyos Ama, Amahan, the perfect love. Okay. Mabitaw na nga makita nato gisangkapan sa Diyos ang kalibutan sa tanang makabuhi sa tao. Kiniusab ang kasaysayan sa kaluwasan nga matapos diha ni Kristo. God the Father being Ama, being the Creator, mao mampud ni pagpadayag sa iyang Diyos Anak. Klaro kayo sa pagtuman ni Kristo sa kabubuton sa Diyos Amahan, iyang gisunod pagpadayag. Kaya nga ang Diyos Anak, ang Diyos Ama ay iisa. Mabito na sa pagpadayag sa Amahan, sa Anak, sa dakong gugma, ilang gipadayag ang gugma sa maong Espiritu Santo. Ang Dios nga mihatag kanato, mao man ni ang pagpadayag sa matag usa. Dakong gugma mao ni ang nagkahiusa diha kanila. Mao bitaw na nga sa atong pagkaplag sa gimbuhaton sa Amahan, sa Anak ug sa maong Espiritu Santo, hinumduman nato kanunay nga ang tulo kabalaang persona, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo, isip usa ka Dios, nagkahiusa sa pagbuhat. Ang Ama nagkahiusa sa pagluwas, ang Dios Anak nagkahiusa sa pagkabalaan, ang maong Espiritu Santo. Now ang tanong, unsaon man nato pagpuyo nining maong Ama, Anak ug Espiritu Santo? Ingon bitaw ang Bible commentator si Father Mark Link, nindot siguro atong pamalandungan nining panahon sa mga pandemya, ang pandemic, atong pamalandungan kung unsaon nato pagpuyo ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo.
Siguro mo hatag tulo ka minuto atong pamalandungan. Pink, huna-hunaan ninyo ang mga high moments of the day that you are about to end. Kaya itong bago ta matulog, maghuna-huna ta sa mga nindot natong ginabuhat, atong ipasalamat sa Diyos Amahan. Isip God the Creator. Kanang itong muhatag-butag panahon sa atong mga low moments. Kanang itong dapat mubuhat tag maayo sa atong isig kaingon. Now, nya wala nato nabuhat. Munang mangayo itag pasaylo sa Dios nga anak nga si Kristo. Nya sa atong ikatulo nga minuto mamalandong pud ta. Unsa may atong plano niining mga kapanahunan karon? Unsa may atong gustong mga buhaton para ugma, para sa mga umaabot? Munang mangayo itag panabang sa maong Espiritu Santo. Aron kita panalipdan ug tabangen. Mabitaw na nga atong pamalandungan ug hinumduman nato kanunay. We can fully understand ang Diyos Ama, Diyos Anak at Espiritu Santo. Tulo na siya. Pero tungod sa gugma na ilang pagpaambit, dinhin nato masabtan. Kaya nga sabi nga nung Tisay, mangantami sa una, kung asa ang gugma, anaa ang Diyos. When you go back, pag-uli ninyo sa inyong matag panimalay, kung natulog pa inyong bana, inyong mga anak, i-bless. Ipaambit ang gugma. Bahalag na kamaskara. Ipadayag ang gugma sa inyong isig kaigon. Sa ngalan samahan sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Palihog. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang amahan ng magkahom sa tanan, magbubuhat sa langit sa yuta, ug sa tanang mga makita ug di makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, iyang bugtong anak sa Dios, iyanak sa amahan sa walang pay katuwigan, Dios at sa Diyos, kahayan ikan sa kahayan. Matuod ka Diyos, ikan sa Diyos. Yanap, dilibinuhan, usag kinaiya, samahan. Pinakagin ka niya, nag-iimo ang tanan. Tugod ka natin mga tao, kanan sa pagkaluwasan, may kanawag siya, ikan sa langit. Sa lang sa Espiritu Santo, nahimo siya na may lawas, ikan ni Maria nga ulay, ug nahimo lang. Tungod ka na to, gilat siya sa krus, sa sugod ni Poncio Pilato. Nag-antos siya, namatay ang inubong. Sa katulong adlaw, nabanaw siya, aron matuman ang kasulanan. Misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa to sa Diyos, sa mahal. Balik siya ang mayahon, ang paghukom sa mabuhi, sa mga lintay, sa walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo mag-atag sa kinabuhi. Nagagyan siya sa mahal sa anak, dungan sa mahal ng anak, nisimba siya ihimaya. Isulti pinahagi sa mga propeta. Nagatuwa kami sa usa, Santos Katoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kasayuan sa mga sala. Nagapaap kami sa pagkabanaw sa mga minatay, sa kinabuhi sa maabot ng kalibutan. Amen. Mudangog kita sa Santissima Trinidad, ang amahan ng anak ng Espiritu Santo, ato karong ipadayag ang tanan natong mga pag-ambo, mga panginahanglan ug tiuha. Isip usa ka katilingban sa Dios, muingon kita, Santissima Trinidad, dungga kami. Santissima Trinidad, dungga kami. Alang sa mga pangulo sa simbahan, ilabi na sa atong Santo Papa, mga obispo, kaparian o relihiyoso,
Magmakugihon unta sila sa pagsabwag sa Ebanghelyo ni Kristo sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Santisima Trinidad, dungga kami. Alang sa mga naghupot o katungdanan sa panggamhanan, nga unta ang Santisima Trinidad, magmakanunayong maguban kanila sa ilang mga gimbuhaton, diha sa ilang pagserbisyo sa katawhan, uban sa pag-alagad nga masaligon ug matinud-anon. Magampo kita sa Ginoo. Santisima Trinidad, dungga kami. Alang sa mga taong naapektuhan sa kahakop, kawalay kaangayan, mga taong nag-anto sa kawadon, ug mga biktima sa pagpanlupig, mudangop unta sila kanunay sa Santisima Trinidad, nga maoy maghatag kanila sa tanan nilang gikinahanglan. Magampo kita sa Ginoo. Santisima Trinidad, dungga kami. Alang sa atong tagsa-tagsa kakatilingban nga nagkaluya ug nawad-an sa kadasig sa pag-alagad sa uban, makasinati unta kita sa panabang sa Santisima Trinidad nga makabaton ug kalig-on sa pagbuhat sa atong misyon. Magampo kita sa Ginoo. Santisima Trinidad, dungga kami. Nga ang halad pasalamat nila Mr. and Mrs. Lolito Galieno, Cornelio Caban, Mr. and Mrs. Rogelio Lasquite, Gloria Buncales, Alfredo Casas and family, Baby Cortez and family, ug ang pasalamat gihalad sa mga nagsaulog sa adlaw nga tawhan, Shine May Bilano, Jessa May Galos, Jonah May Galos, ug Marciano Galos, ug sa mga katawhan nga ania dinhi karon, nga puligan sila kanunay sa walay sukod nga panalangin o grasya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Santisima Trinidad, dungga kami. Nga ang mga nangamatay, Tomas, Rosenda, Prudencio, Priscilla, Roberta, Joaquin, Honorio Senior, Florencio Senior, Lady Garcia, Chudoro Senior, Edgar, Federico, Lucas, Inocencia, Martina, Candido, Benjamin, Godofredo, Delfino Senior, Demetria, Pruto, Felicidad, Bernardo, Sergio, Esther, Kiriko, Rosalia, Tito, Teresa, Fergilio, Narcisa, Lolit, Maricar, David, Francisca, Sabino, Carmen, Canuto, ug Emiliano, ug sa mga kalag nga wala na naghandom kanila, nga makakaplag sa kalinaw ug kalipay sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Santisima Trinidad, dungga kami. Santisima Trinidad, tuburan sa danang kayuhan ug grasya, pataligugi ang among mga paghangyo, mga pag-ampo, ug malaumon kami nga madawat namo ang katumanan nining tanan. Kini mong ihalan pinagi ni Kristo, buhat sa mga Espiritu Santo, Dios gausa hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod ug ang damot.
Mag-iigsoon, magamok mo, aron ang ating mga halad sa sakripisyo, daon na sa Diyos sa man makagagahon sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Santo sa Ginoong Diyos namo, pinagi sa pagsambit sa imong ngalan, ining mga halad sa mong magalagad o pinagilini, himo kami nga tunay nga grasa lang kanimo, ini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Salmos nga mahal, Dios nga tunhay magagahom sa tanan, ayaw matarong gayon, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, kay kauban sa imong anak sa Espiritu Santo, maoy sa Diyos sa kapersona, dili sa usa ka, kundi Trinidad sa kinaiya. Kaya gituuhan gud namo, mahitungod sa mong himaya nga gipahayag nimo. Mausab ang ituhan namo, mahitungod sa imong bugtong anak. Ug sa walay kainan, mahitungod sa maong Espiritu Santo, aron sa pagpahayag namo sa matud ug walay kinutubang pagka-Dios. Simbahon namo ang tulo ka naglaylaing persona, ug ang kausa sa iyang kinaiya, ug ang kasama sa ilang kahalangdon, hidayig sa anghel ug mga arkanghel, inuman sa mga kerubin ug serapin, nga sa walay hulong nagatuaw matagadlaw, sa usa ka tingog sa
Lord. Santo Espiritu, ang tuburan sa talang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu, anong pagsandusining mga dasal, aron mahimong kinialang kanamo, nilawas dugo ni Yesu Kristo, among Ginoo. Sa pagpasagit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan. Mipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag nining adto sa iyang mga tinunan. Ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas, ngay tugyan na lang kaninyo. Sa samang pagitabusan panihapon, mikuha siya sa kanis. Mipasalamat kanimo pag-usab, ug mihatag nining adto sa iyang mga tinunan. Ug miingon, dawata kini o Panginoon kamo nga tanan gikanini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bawat nga kasabutan, ang dugo nga giula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasayo. Buhat ta kini aron maghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
sa kamatayan ng pagbabanaw ni Kristo, nagahalad kami ni kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga ngayan nga matubang o mualagid kanimo. Himua kami nga mga lawat sa lawas sa Lugod ni Kristo, magkahiusa niya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahimbig na sa gugma uban sa among Santo Papa Pope Francis. Kadala sa iyo, our Bishop, sa tanang kaparian sa Diocese sa Tagum, labi na ang murang paroko, Padre Ed Bunghane, mga kamadrihan sa Dominican Sistry Sumbolo, mga seminarians, mga laiko sa Diocese. Hinumdumi usab ang imong anak, si Artemius Senior of Fermina, Constancia. Kaya mo gitawag nga na kanimo gikan ning kinabuhiya sa pagbunyag na matay sila uban ni Kristo, mabanaw to sila uban giniya. Hinumdumi usab ang among mga mahal sa kinabuhi nga panayna. Malawon mabanhaw sila ang tanan nga matay di sa mga luy gugma data silang tanan sa magsutong sa kakayag sa nila. Kaluy kang tanan labi na kining katawhan kaniya karon sa mga tubangan. Hatag ibubo ang grasya panalangin, indulhensya pabulmadawat, labi na ang gasa sa kayuhan sa ilang mga sakit ug baladian. Labi na mo pasalamat diha kanimo sa pamilya ni Aida Papasingkong ang Likwan ug pamilya ni Gloria Muradan family, ba ni Santa Maria, ni San Jose, ni San Miguel Arcangel, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa mga bubuton latas sa katuwigan uban kanila mo ikaw nga ng ikaw nga himayang inaag ni Kristo imong anak. Pinay kaniya upayin kaniya ihagan dihatagan na kanimo magagagahong namong amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang lungog o himaya hangtod sa kahaturan. Maigsoon, ihalad sa Diyos ang mga pulong, itudlo kinado sa atong manulubos. Magayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luhason sa tanang nautan. Hatagi kami kalinaw ning panahuna ro tinabangan sa imong kaluoy. Mahalingay kami kanunay sa sala, mahilay sa nagkasamog o mga katalagman. Samtang nagapaabot kaming malawang pagbalik ni Kristo, among manunubos.
Ginoong Jesucristo, ngayong ka sa mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayalan tawa among mga kasalanan, kakulangan ug kahuyangan, kundi liyan akong pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kay usay ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manat kaniya. Maana usab kanimo. Mga igsoon, ipakita tang timan sa panaginig sunay. Peace. Peace be with you. Peace be with you. Mag-igsoon, aniya si Jesucristo, ang bugtong anak nga nakikiusa tungod sa gugma sa Diyos Amahan ug sa mga Espiritu. Ang kordero sa Dios nga nangawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan kitang idapit mo ambit sa dakong bangkete sa atong Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Ay lawas sa Dugo ni Kristo, magkamping ka nato sa kinabuhing dayon. Amen. Manglingkod, hulaton nato ang senyas sa mga lectors, kano sa pwede mo tindog ug asa mo agi balik sa inyong lingkuranan. Salamat sa inyong kooperasyon.
Manindo. Kay lagi, mga anak man kamo, ibadalang Diyos sa Espiritu sa anak, nga na sa inyong mga kasing-kasing, ganagsingin, Aba, Amahan. Magampo kita, makayong tanamo sa lawas o kalam, Ginong Diyos na mo ang pagdawan, minimaong sakramento,
ug ang magila sa Santisima Trinidad, ug sa ulusahon kay usa sa tagsa-tagsa ka persona. Kini ang ipangayon pinagi ni Kristo among Ginoo. Mangluhod. Orasyo Imperata. Ginoo among amahan, midangop kami kanimo sa among mga panginahanglan. Ug nangayo kami sa imong panalipod batok sa hulga sa 2019 novel coronavirus nga mitakboy sa daghanang mga tawo ug mikala sa ubay-ubay na nga kinabuhi. Nangamuyo kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon kun unsang matang kini nga sakit ug kun unsa ang kinahanglan niini ug sa ilang pagpaningkamot sa pagpangitag paagi nga masanta ang pagkuyanap niini. Giyahi ang una-una ug makamot sa mga eksperto sa natad sa medisina aron inubanan sa kaluoy ug sa ilang kahanas sila mohatag ug pagtagad ug mag-atiman ni adtong mga nasakit. Giyahi usab ang panggamhanan ug ang mga pribadong ahensya nga sila mapadayunong mangita og solusyon o katambalan niining maong epidemya. Nagaampo kami kanila nga gitakbuyan sa maong sakit nga sila unta mahibalik na sa ilang himsog nga panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa kanunay nga pagpaningkamot alang sa kaayuhan sa tanan diha sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa tanang Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Manglingkod alang sa mga pahibalo. Schedule sa Misa sunod Domingo, June 14, 2020. First Mass, 5:30 a.m. Second Mass, 7 a.m. Third Mass, 9 a.m. Weekdays, Lunes, Martes, Huwebes, 6 a.m. Miyerkules o Biyernes, 5 p.m. Sabado, 7 a.m. Andam na usab udawat ang atong parokya sa mga buot magpabunyag ug magpakasal. Moadto lang sa opisina alang sa dugang impormasyon. Humanining santos nga misa ato gyapon sundon ang social distancing ug dili mag-amin sa pari. Tawag sa mga kasununon, unang tawag, Tonton, Aninon, Hinayon, nga taga Northgate, Santo Tomas, Davao del Norte, bot magpakasal kang Florilyn Colliantes, Wenceslao, nga taga New Katimunan, Santo Tomas, Davao del Norte. Sikin sa katong adunay ni baluan nga mga babag o kabilinggan ini makasnunon, palihog pay baluan dayon ang atong pura paruko sa madaling panahon ug atong silang iampo alang sa ilang kalampusan. Dili madayon ang misa unya sa alas 5 tungod ka anaay gipagawas nga breaking news ang LGU of Santo Tomas nga ibalik ang lockdown sa alas 4 sa hapon. Schedule sa sponsor sunod Domingo, June 7, 2020. First Mass, Catholic Faith Defenders, Bible Apostolate, Handmaids of the Lord. Second Mass, GKK Divine Mercy 3A, GKK San Isidro Labrador, Stella Homes, Catholic Women's League, Daughters of Mary Immaculate and the Squirettes of Mary. Third Mass, GKK Berensa Fatima Emily Homes, GKK San Vicente Ferrer Road 4, GKK San Isidro Labrador 2D. Daghang salamat sa inyong hala, dilabi nang nag-sponsor ni Santos nga misa karon. Mao ang GKK St. Thomas sa Bacuainas, GKK San Isidro Labrador Road 4. Daghang salamat.
Manindog. Tugang nga may pahibalo, magsugod ta sa alas 6 sa buntag ang misa sa atong daily masses, and on Saturday, 7 a.m. But from Monday to Friday, Monday 6, then Wednesday and Friday 5 p.m. Ang hinumana kaninyo. Atong ito po atong mga ulo, timan sa pangayong bendisyon, panalangin sa Diyos. Ginoo, kaluy ang imong katawhan, itugod ka namon ining mga kinabuhiya, ang mga maayong butang, nga magdala ka namon nga sa kinabuhi, nga walay kanapusan, nga imong ihandam balang ka namon. Ini among ipangayo pinangin ni Kristo, among Ginoo. Amen. Hugang panalangin sa mga gahong nga Diyos, samahan, ug sana ug sa Espiritu Santo mupunsa dugda kaninyo, magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangtunan. Amen. Ikahalat lang banal na misa na nagbugma panalangin panagday ni Kristo. Salamat sa Diyos. Pag-video.